Gibutiag sa Business Bureau sa Davao City nga ang hinungdan sa pagpasirado sa usa ka animal shelter sa syudad kay ang matud pa wala ni ini pagtuman sa rekomendasyon sa City Health Office nga ibalhin ang mga iro sa laing lugar. Kini human nakadawat og reklamo kalabot sa kabaho ug kasaba matud pa sa mga iro. Apan sumala sa taga-animal shelter, dili mamahimong diha-diha dayon nga mabalhin sanglit gatusan ka mga iro ug iring ang giamuma sa ilang pasilidad. Ani ang report ni Argil Relator. Nagsumikad sa reklamo sa kabaho ug kasaba matud pa sa mga iro nga nadawat gikan sa duha ka residente nga ipadangat sa CHO ug laing unom ka individual nga gipadangat sa barangay. Ang hinungdan gi-inspeksyon sa sanitary inspector sa CHO ang Happy Animals Club nga usa ka animal shelter sa barangay Matina Aplaya, Davao City. Ang inspector namo nagkuan siya, nag-investigate pero wala siya nakasulod. Wala yung nag-assist nga naay dagang iro sa gawas. Apan sumala sa corporate secretary sa Happy Animals Club. Kahit isang inspections, hindi sila pumasok kasi inaamoy lang nila dun sa streets. Nagpapirma pala siya sa isang employer namin to receive lang. Hindi nag-ask na permission na pwede pumasok, pwede kami mag-inspect din sa loob, ganun. Sa mga dokumento, sa unang sanitary order niadtong Mayo 30 karong tuiga, nakalatig nga ato sa inspeksyon, madungog ang pagpaghut sa mga iro gikan sa gawas. Gimanduan sila nga moatubang sa opisina sa CHO pagkaugma og dad-on ang mga dokumento sa maong shelter. Hulyo 31, gi-isyuhan na sab ang maong shelter og sanitary order di nakalatid nga wala matud pa ni saler ang gihimong lakang sa shelter aron maminusan ang kabaho ug kasaba sa mga iro. Busa, girekomenda nga ibalhin ang mga iro sa tukmang lugar sulod lang sa 15 ka adlaw. Agosto 24, laing sanitary order na sab ang gi-issue diin wala matud panituman sa pagbalhin sa mga iro. Busa gihatagan na sab sila og laing 12 ka adlaw nga lugway aron mabalhin. Sa kabahin sa taga-animal shelter. Di po namin kaya na like 15 days ba na mag-transfer na ganun-ganun lang. At saka mahirap din mag-collect ng money for donations ba para makabili ng another lupa na. Agosto 14, gimanduan sa Business Bureau ang animal shelter nga magsumite og pamatuod nga duna sila katungod sa paggamit sa lugar isip business location o clearance gikan sa City Health Office nga dunay kalabutan sa reklamo sa health and sanitation. Ang report namo kay naaman siya business permit gi-endorse namo sa Business Bureau. Sa reply letter sa animal shelter, nakasulat ang ilang pagpaklaro nga nakalatid sa ilang permits nga wala sila naga-engage sa bisan unsang negosyo. Sanglit usa sila ka non-profit organization. Gisaysay sab sa ilang tubag ang giingong property dispute. Sa tubag sab sa Business Bureau, bisan pa man nalambigit ang shelter sa pag-umuma og hayop, obligado gihapon nga sundon ang terms and conditions nga nakalatid sa business permit og obligado sa pagtuman sa mga balaod, ordinansa og polisiya sa syudad. Setyembre 27, diyang ipadalhan og sulat sa Business Bureau ang animal shelter di nakalatid nga base sa endorsement letter gikan sa CHO, girekomenda nga ipaundang o ipabalhin ang shelter facility subay sa reklamong baho ug saba og parayon matud pa nga wala pagtuman sa sanitary orders di inalapas na ang gihatag nga grace period. Gipaklaro sab sa CHO nga dili dalhon sa dog pound facility ug walay emergency killing sa mga iro. Wala gyud ingon na sir. Ang recommend ang namo nga i-transfer ang mga dogs. Biyernes sa buntag, gibisita sa mga personahe sa City Veterinary Office ang sulod sa maong shelter aron sa ilang maimbestigahan ang hitabo. Nadawat na matud pa sa animal shelter ang imbitasyon sa CHO nga makigdialogo aron masulbad ang problema. Gusto namo ni kanang kuan yun siya ba nga kanang win-win solution. Oo. I'm sure na nalilipod ta mo kuan nato ang balaod yun. Willing kami mag-settle kung ano man lang yung mapagdesisyonan namin doon. So I hope we settled fairly soon. Sa karon, wala na pwedeng idugang nga rescued animals tungod sa closure order. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.